Hadlok ko na bakuna. Umay ka nahadlok bakuna sa imong bana sa una kada ko. Simba ko matiuro ko kasi makao na ako. Grabe po na. Kailangan kong gawin. Si Christina. Ay, ikaw, ma'am? Bakuna ka, sir? Ma'am? Bakuna ka? Bakuna, sir. Ay, dili ko niya bakuna, ma'am. Dagan ako tutuban. Ano naman, ma'am? Di ko si bakuna oy. Nak, schedule ba yan? Di mo karon, ma'am? Morning na bidir karon. Dagan ko. Ano mo dagan man ka? Hadlok ko na bakuna, sir. Umay ka nahadlok bakuna sa imong bana sa una nga dako to. Oh my God! Wow! Ha? Na bakuna ha. Kani kagamay ra man ni mo ra mag. Basket kay mo may magbangag. Asa may bangagan da ani bakunahan, gamay man kay ni. Ala, dili pwede, ma'am, kay i-request ba yung dili sa Hagunoy? Nalabaw pa na oh. Sir, nalabaw pa na. Mga senior pa man unahon good. Ngano man daw magabakuna, ma'am? Talag yun. Then- Then pagibati niya. Balag walay premium, balag walay premium kay di. Ngano man nakikipamati sa imong lawas? Di pagipamati, sir. Sa una sa bakuna sa imong bana, wala kag pamatiya. Din ka rin gamay kayong bakuna na to, di ka mo gusto kay para rin sa tuwang kuan. Kalusugan pod. Nga wa kay dire na ka piminti. Sir, yung permit sir. Di nagdala mo mig bugas diri kay kung kisa tong mga bakuna, hatagan mo bugas. Bugas, sir, ay. Ha? Balag walay bugas. Balag bugas. Okay, pakapin. Na di pwede, ma'am, kay naagi medyo karon, ma'am. Schedule naman, ma'am. Di, iyo ko bala na. No, sama na to ni. Dili, yun. Dili kay gikuha mo dito sa kuan god, sa center god nga schedule mo karon. Mo, may pangalan, ikuan dyan mo. Sige na, nay. O Christina bagi, ma'am. Asa ni si Matos, madam? Asa di si Madto? Marit pa siya kuan. Sa kuan. Mudag ko, otko kay ako ang birthday on taron niya, hapay. Nga naman, unsa man? Birthday ni mo karon? Nagtut siya, birthday. Ay, happy birthday di ay, pero unsa man nato nimong birthday karon nga kung di ka magpabakuna uban tadto sa kuan, sentro. Dili jud ka. Dili, jud ko. Gamay man ni nga bakuna mo ra maghantik. Bala, dili. Ikaw dai, kupuna ka. Senior, mga nung schedule. Bala po. Ay, mag-senior Bala, ka. bala. Dili jud ka, ma'am. Dili, jud ko, sir. Sige na lang, ma'am. Dili man jud ka pabakuna, picturean ka lang namo be. Dito lang sa kuan, kauban sa kuan dito sa sulod. Asa may mong bana karon, ma'am? Sulod, Dora. Dili ni masako to. Higda. Ay, nagigda. Una ko ang bana intaw. Awa di ka ni Jikan, sir. Galing kang kupal ka. Jik, sir. Dili na di ay nga naman. Tuluyan na, nauna nakamatay. Hoy, Nauna nakamatay ang katong dagong mga ay dagom niya pang inject. So, dire picturean ti ka na mo. One eternity later. Dalawang ka na mo dito sa Berta Sakay. Ha? Mayra. Umayra. Sige, ma'am. Hey, ma'am. Birthday pinaagian ni surprise sa dili mag-vaccine sa imuha. Kabalo ka kinsay gahatag nimo ani? Isa man paminaw nimo. Wala di ko kabalo na. Paminaw nimo kinsa may nanghatag nimo ani? Ang wala jud ko na.
Kasing naan kay uyab-uyab na diri. Ay, mga ako. So na siya mensahe pero usa na ko basahon kantahan sa kanang happy birthday. Oh, ang tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish ma'am and blow your candle. Kanila mapaliw ko ma. Balo nga. Yay! Happy birthday! So na yung message ang nagpadala. Wala ko Dahon kapalo. ako, ah. So, ana siya, ma'am. Happy 71st birthday, nanay. Nanay na ako nga kugihan o gwapa gihapon, walay paglubad. Nay, mapasalamaton kayo ko sa ato ang labaw nga makagahom, nga ato ang Ginoo nga naabot ka aning mga idara. Ako ang wish sa imuha, nay, nga unta magpadayon kang himsog kanunay o daghan pang katuigan nga ihatag sa Ginoo sa imuha. Dili lang sa imuha kundi ninyong duha ni Lolo. Nay, palangga kayong tamong duha ni Lolo. Ang ako ang ginaampo kanunay nga hatagan pa mong taas nga kinabuhi o maayong panglawas. Ayaw palabi og kugi, nay. Ampingi inyuhang mga kalawasan kay atong kinabuhi hinulman ra maong atong ampingan. Salamat kaayo, nay, kay nakaapo mo buutan og gwapa nga sama nako. Charot. Sukad, nay, wala jud ko makasukol sa imuha. Bisan sa ako ang mga iyaan. Tungod kay gipadako ko nimo nga gitudluan ko sa akong mga ginikanan o unsaon pagrespeto o naapod ko'y kahadlok sa Ginoo. Kay ang gaba dili magsaba. Muhilak ra ko pero dili ko musukol. Nay, ayaw kaayo palabi ka stress, ilabi na sige ka suko ni Lolo. Pag sinabtanay lang mo, nay, kay pareha na taon mo mga idaran na. Relax lang kay aron dili mawala ang kagwapa. Liwat baya ko nimo gwapa. Dili na lang kutob, nay, kay taas na. I love you, nanay and lolo. I miss you all. See you soon. Happy birthday usab. God bless. Salamat from Ami ng Saudi. Ako ba nung anak din siya? Hamay mong anak diri, ma'am. Ngayon ko salamat dako sa ko. Ako labi na inyo. Kamong ko isuko niya. Habi ko nakalakaw na ba kay madako ko sibahan. Inan makunya ay lakaw ala city na. Wala ko kabalo na. So, imong anak diri ma asa man? My birthday wish nimo sa imong lola. Ako wish mo na ka na. Tagaan mo ka asa pinabuhay sa Ginoo. Di nang masigawan ni Lolo. Mana? Kalat na ay panglawas. Di mo kabdumang bumuli. Yung isok daw ko. Isok di man akong kapuya ko. Ma'am, nyata. Madali day. Si ma'am. Ikaw, ma'am, sa my birthday wish nimo, ma'am. Ay, Birthday wish mo. lang ko. Oh, kanisa sir. Sir, sa my birthday wish nimo kay ma'am, sir. Baka dito. Ma'am, dili mo ka sir. Kadili lang sir. Kabulang niya kay Luli ko. Sige, dili ka. Mangod ni sa gahatan. Ma'am, ikaw ma'am. Wish daw. Wish na ko, mama. Happy birthday, ma. Ay palabing pogi, Ay palabing ka suko ni Papa. Tinangga ka na mo, ma. Ali, dili, Joy. Ali, Joy. Okay na manguran din na. Naman. Okay. Dali, unsa Ali ma'am, ikaw na pod. Unya na nangilak, wala pa kay istorya. Alisa. Ali, day. Nagulat si mama nimo. Unsay imong istorya siya ha? Joy! Kinamanguran ba gid ang gihangyo ma'am, ng istorya. Di na kinahilak. So ikaw na lang ma'am. Dili lang, boy. Dili manang, mo Dili lang. Dili, yeah. Ay apo lang daw, apo. Yame. Mo ni
ang kuan niya ang mangulit. Sige. Restaurant ako ni nanay. Mau di ay. Pinangga ka na mo, Nay. Isa pag nakasukol, minimo, Nay. Pinangga dyan po ka na mo. Ano ra? Okay. Sige, so ikaw ma'am sa may mensahe nimo sa imong pamilya labi na sa imong apo nga si Ma'am Ami nga nagpadala. Ay, salamat ni Ami nga iya kong gitagaan aning kon nga ako kay bono kuyaman ko pero kung bakunahan yung ko di ko pa bakuna. Kung kanila ko mga anak pinangga gyud ako ni kay sa man dito. Dol ra day kay mo. Dol, ang tapok rami. Ako pinalay pag asar mo to. Nawa. Nawala na siya. Mire. Estudyar mire. Di na sa manulti ni. Alang to. Sige. Maray mo message nila? Ngayon ako dagat salamat ani naghatag na ani ako. Ay wa jud ko baluday ano dahil siya mo dedi plakton. Iya pag ko pagbapahan no, magpapapa na ako minga ing ani naman yun akong naong. Nya bapula po ko. Inigisip na ko pati makong pangagami sa sige lang kay gwapa man ko kanay diwat magpuli mo. Nawa jud ko palunga ing ani ini abi na kog ingon anak ni itong anak niyang bana niya wala man. Kuyawan jud ko ani. So, mana? Uban na ta kay magpa-inject na ta. Adi lagi ko pwede siya. Adi na gid ay. Pinakaroon high blood na ko nakuyawan ko. Nain. Nakuyawan ko nga scan ko penjik makabasig. Basig, may vlog ya perminti kay si mo gaway ni sir. Di man ingon mag-away ka ng istorya ra ba nga dako. Ay, kina- Muon niya nga dako. Ingon siya nga isog na daw ko kayo. Gikan ko kumungog kahoy niya. Ko anak ko siya nga ang anak na natulog ng anak yung kuno sa magkagaduka man ka. Suko man na siya kay di man nakadungog. Isog na daw kayo. Nagin na. Marag Pero singkag yun kay alang-alang nga di makadungog di. Singkahan para makadungog. Sige, niya picture. Happy birthday. Wala ka pa ka. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon.